Uli, yate Hindi ka. siya batasan. Wala ka magtiwas ka to. Ay! Sa Manilang gabi. Ikaw ba? Sige, Sige, sige. sige. Kanto ka, ha? Ikaw rin na, ha? Kanto ka, magtiwas ka, magtiwas ka, Walang magtiwas ka. ginigit. Sakit na kinakay, Ben. Uli sakit. Yes, balik. Ikaw may gakuan na ni. Ikaw kasi ugdaan eh. Dahan kay gaingon ako, ha? Kani yung pagkakatol di man na human. Sige, dali. Kisa ko na lakihan na imong giingon. Ikaw, nakabalo man kag mismo kinsa. Yang ano dili man nimo ibungat ang kinsa ng tawanan na. Si Elmer na pod. Oh, mao lagi na tawanan lagi. Ikaw may kabungat ana, mao ginatawanan lagi. Ikaw kaya ko kabantay nimo. Sulod. Sulod. So magigana nila makakanunay. Pero mi lang ingon na Ikaw man po na sige pangaway. O sig pangaway. Kay ikaw mo gyud hinungdan tanan. Kana imong pagkakatol dili gid mahimutang. Bisag sila man ang adtuan ng mga pikas barangay, baryo, ug kanang kuan kana imong bitaw kakatol bitaw. Matay grabe na biya na. Naulaw na bigay ko na imong gibuhat. Naulaw ka, ha? Naulaw ka? Wag ka naulaw nga kanang gipanabi ka ng masiliyang sige tuk anak ko. Kanang Elmira na. Ako na pangitaon gyud. Ako wa pa mo ko ikita na, pero kanang ngalana, yate na. So, to ni ko pagagayon kignawong. Isa mo uyab ni mo di ay. Ha? Isa uyab ni mo ako, di ba? Oh, yang ano lagi? Tama mo to magkana silingan mga istorya nila di ay. Ay na. Sa kadaghan nila ikaw ra usa? Asa may tuhuan ako dapat sila? Ikaw na sobraan na kay kakatol. Kada yung ngalan, kalat na kay ng pikas, baryo, purok, munisipyo, ug asa pa ng barangay na. Kay ikaw, kanang imong pagkabigaong bayuta ka. Wala kay respetar nako, wa yung kay respetar gyud. So ako na wala respetaron. Kay maman. Kasi wala respetar ako na gani ha. Ha? Imok pa kung gibunal Imo bunalan. man ginabuno na siya no. Ano na lang siya ng gidabatan? Katulog hatog balik Irbinak, ikaw po mutulit ka na imong bitong barkada Ato tong na siya bayo. ipakiha ba yan? Sulod ko tawag dito Kapitan Bayot. Ana imo among away ka ni. Pagkasa na siya. Makaikauyab nya karon, ha? Usa man ha? Tingog ya mo sa may kamutan mo kana Elmira. Ipakog na ko na yung nawok ani tobo. Iomom na ko na yung mga bayate imong mga magkuan mo, mga bastos kay. Wadyo kay Ano sila batasan. naman nimo? Ano sila Alam naman? din makakuha ng mga silingan. Wala kay batasan. Karon pa ka mo kuan kalat na ka imong ngalan, ha? Kalat na ka imong ngalan. Wa kay bot, wa kay kon. Kana imong gadako laman na imong kiyan, gadako laman na imong lawas. Karon, ikaw pa katungod nga maulaw ana to mga silingan, ha? Ikay mo na binuhatan. Alangan man di ko maulaw ng lahat ng kaayo. Wow! Ako pa'y lain, ha? Ikaw mo'y lain, pagkaloob kanimo. Lain ka mo at bisakin sila mong lakihan ng mga ano na to, datungan na to. Matay, Oo na ni ingon dai kog dinatong ko. Ah. Ano na ani mo tanan ng kwarta pa ingon? nana ko, kay maman, ako ang wala, huwag gipahaw. O di ba naratanan? Mahilig ka ato ng mga diskuhan, huwag kung bisag asa ko, bisag walay pista, walay kuhan, masigdig panulong. Kaya yung batkada, parehara mo man ang iherbina ni mo, batkada anak. Nana na kanina tulong. Natural. Kay ikaw buli ko dire. Maman, malipay ko nimo di na. Tungod ana imo ang kinayang ina. Di na ko malipay. Bakit na kaayo? Mas lamang kung wala kong nalipay na yung batasan ba yan? Wa ko nalipay ka na Jesus ko Ginoo. Nakain na kay naalahin na ako ang dungog, nalaid na ako ngalan tungod nimo po na imo kong ngalan pagkaluod kaayo. Yante. Nalain na imong dungog. Oh, Sukat-sukat pa sa una, pirmino pa natong pagkita, di ba? Inaanak na kudaan. wow. Ano so karon pa di ay, karon pa ko natingala dai ngayon nanak ko. Kamatay. Di ba sa una mahilig ka kuan ko. Ayaw adto ana diskuhan si kagapugong nako unya karon. Kamatay imo gikaon imo kaugaling istorya. Iya. Oh, Gikaon? oh. Yung istorya ko nimo sa una, ana. Ilong diha, magkaroon pa nang unang hing-adto ko, di ba wala na? Usi wala, ha? Bisa ka tubig, kasi ka panulo ay mga barkada kung mga bayad mo. Usahay gani uban ng mga sirbi ng haani gani nang wala ko gani trabaho, igor ang katulog, kaon tulog. Mao ra ni trabaho. Pag-uban mo ay pareha la mo mga sus ko mga katul kay mong duha. Unya karon. Kanang gitawag og ngalan nga Elmer o kinsa nagayon kay pangalan bas siguro gayon kay nagnaw. Nagaasa man ako na sulungon, ha? Mamang anak magkana ko mangutana. Mangutana ni mo mga reporter, di ba kay nakabalo man na sila? Ay, may nang diha ko nimo yung kagrunta diretso, karon sigurado. Kay gusto ko ipakita na ko bitaw kana bitaw iyang nawog. Ako din ang kulumoso na. So, Ayaw ko nga na bright. Ika na ato mga silingan ug dili patungod nila bright. Di ko makabalo. O di ko makabalo og mga storya nga mga kuan. Ika na ato mga silingan, mga yate kaayo. Nga bisa ko unsa lamang mga kuan na makabalo og mga kuan. Kani. Nigalahi. Yate ne. Di mga Kamo. batasan. Kamo. Kanang mga nawungan ninyo bisag asa mo dapita, mga murarabag mga babaeng buhat, mga lalaki ra ba gyud. Pahawa ko naman eh. Smoke sa kay mong dako, yate sad. So karon, karon. Unsa man na, ha? Tingog dinadi ay nang pabuno ako rin magkastorya. Sumaayo
kayo padagay ani mo Ayo. hawak ko diri balaya. Ay, Parindan. may pa mo hawak to ka, may kay nakauna-una ka ng butanga. May pa mo pa hawak kay uban na imong Diyan na nakaaway, barkada sa Parindan. Indina. Ay pagulayas ka. Dala ni mo sinina karon dayon. Parindan. Mulakaw ko ron. Lakaw na. Murag gamit Wala na yan. Oh, kanay mo pa kanay mga gamit nimo, kanay ko na sakiyana. Ulam ko, kuan. Salaan Parindan. Yati ko. Yati kay kaganiya ra mo si pagkuan na Buong- ko paminawana. Dati ka nga nung manablig pa ng tubig. Yati ko kamo na patis mo sa Ang sa pagtuon mo ako tanaman. Yabubuan. Kawa ko no hanino. Tao ko. Paggawas mo, litsi mo. Paggawas mo diyan, litsi mo. Basun ko yung tubig. Kamu dai Murang wala ko buang, ha? kamu dai sige ko. Kay Kami kana alay tawa. Lagi ko mo tabagatan mo kay. Mahala na mo din na. Ikaw, nakabalo makag mismo pinsa. Yang ano dili man nimo ibungat ang pinsa ng tawanan na. Si Elmer na pod. Oh, maulagi na. Maulagi na. Maulagi na.